Next is, what is the function of the organizational structure? A functional organizational structure is a common type of business structure that organizes a company into different departments based on areas of expertise, grouping employees by specialty, skill, or related roles. So, ang kaning functional organizational structure is mo ni siya ang pinaka-common nga type sa structure within usa ka kanang business nga nag-organize sa usa ka company ngadto sa lain-lain nga departments based sa ilahang specialty. So sa kaniang functional organizational structure is ang mga employee ani is gipang group sila based sa ilahang specialties, based sila sa kanang gi-group sila based sa ilahang specialties. Next is, what is an organizational structure? Example. So an example of an organizational structure is a decentralized structure which gives individuals and teams high degrees of autonomy without needing a core team to regularly approve business decisions. A good example of this decentralized structure is Johnson & Johnson. So, ang example sa organizational structure is ang kaniyang decentralized structure. Sa kaniyang structure is kanang gitugutan gani nila ang mga individuals or kanang mga team nga magdala sila sa ilahang kaugalingon nga mga decision or operation nga kanang wala gani ganid og regular nga approvement or wala ganid og regular nga approbation or approbation gikan sa kanang high kanang taas nga team. Like inana. Example ani is kanang Johnson & Johnson. Kaning Johnson & Johnson is kaning nga structure is ang mga decision ani nga gipadala nila adto sa kanang mga tigamit is wala gani sila ganid og kanang approvement sa kanang taas gani nga kanang taas nga kanang team or ilaha ra ganing decision ang ilahang gisunod. So mo na siya example sa organizational structure. So kani mo na siya example sa organizational structure. Starts as a director, manager, project A, B, and C. Then pareha na sila og kuan. Mo na siya example sa business organizational structure. Next is hiring, selection, and staffing. Meaning of hiring: the act of starting to employ someone. Hirings and firings: the office has completely changed in the past few weeks. So what is hiring in business? So hiring is the process of reviewing applications, selecting the right candidates to interview, testing candidates, choosing between candidates to make the decision, and performing various pre-employment tests and checks. So, ang kaniang hiring is mo ni siya ang pagsugod gani og pag-employ og usa ka tawo so that makumpleto ang kanang or so that makumpleto gani ang kanang kinahanglanon sa usa ka business. For example, kasagaran is mag-hiring man gid na ang kanang possible is kanang maong ga-hiring ang usa ka company because kanang wala nawad-an silang tao or mas ning taas ang kanang or mas ning lambo ang ilahang business, so need sila og daghan nga tao. So common naman kay ning hiring or mas ilado naman kay tani ang hiring. So what is the hiring process for a business? What are the steps in the recruiting process? First is deciding to hire a new employee. So, mo na siya nga pag-decide kung mangita ba og applicants or need ba kag usa ka employee. Second is creating a job description. Of course, need you kag job description so that kanang mahibaw-an sa applicant nimo kung unsa ang iyahang buhaton within that specific job. Kung makaya ba na siyahang skills. Next is recruiting candidates. So, mo na ni siya ang mag-recruit na kaog tawo nga imuhang screeningon para sa imuhang business.
So next is initial screening of applicants. So mo ni siya ang pag-screening nimo sa kanang mga applicants nga imuhang gipang-hire or pag-screening nimo sa mga applicants. Next is interviewing the candidates. So mo ni siya ang pag-interview nimo sa mga applicants kung ikaw na mo pili ana kung kinsa ang mas suitable or mas kanang nice skills to do that specific job nga imuhang ginid. Next is making your job offer. So after ni mag-interview of if kanang satisfied ka or kanang pamina nimo nga suitable ang usa ka employee sa usa ka applicant within that specific job is mohatag na kasayaha og offer, like unsa ang iyahang angay buhaton or unsa ang iyahang pila ang iyahang sweldo if kanang kana iyahang specific na job. Next is onboarding and new employee orientation. So sa kanina is naka-hire na ka og kanang or naka-recruit na ka og usa ka applicant. Mao ni siya is mag-orient na sa kanang what are the rules or unsang imong mga rules within your business. Next is why is hiring important in an organization? More or less, every employee adds to the productivity of your organization. Hiring the right people can contribute to the overall growth of your company and can also lessen the need for you to hire more employees. Remember, great employees are an investment that will pay off in the future. So, of course, important jud kayo ang hiring. Kay ara man nimo naamay ka ng wata kabalo if kanaim applicant nga imuhang gi-hire is kanang mas makatabang pa gani na siya aron mas mopalambo gani ang productivity sa imong organization or sa imong business. Of course if ang pagpili og sakto nga tawo nga makatabang sa kanang imong company sa imong of course important jud ang pagpili og kanang sakto nga tao sa imong business so that dili na gani ka mangita og kanang mas or mas madali gani sa imo kay gamay na lang ang imong need nga istorya kay mas kanang kaya gani niya to do the specific job